sa atong nadungog nga ebanghelyo karon, si Jesus buot unta na siya nga magbangutan kay ang iyang igagaw nga si Juan nga magubunyag dili pa lang gyud dugay namatay, ipapunggutan sa ulo sa mando ni Haring Herodes. Si Jesus nagbangutan tungod sa pagpanaw, pagkamatay sa iyang igagaw. Busa misakay sa usa ka sakayan og miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Maybe to pray, maybe to reflect, and maybe to solemnly remember John the Baptist. Apan ang mga tao nakabantay ug nakabalita nga si Jesus miadto ditong dapita, busa ang mga tao na malita sa ilang mga silingan, mga kahigalaan sa nagkalain-lain nga mga lungsod, og sila miagpas kang Jesus. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya ang mga tao o gibati niya ang dakong kaluoy o iyang giayo ang mga masakiton, iyang giayo ang mga tao sa nagkalain-laing balakian o ang mga tao iyang itudluan sa tibuok adlaw. Karon hapon na mingon ang mga tinun-an nga, Lord, palaktan na ng mga tawhana aron makapalit sila og pagkaon. Apan miingon si Jesus kanila, dili kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mao ang maghatag kanilag pagkaon. Mingon sila, Lord, 5 ra ka pan og 2 ka isda ang among dala, dili paigo. Apan mingon si Jesus, dadangari kanang inyong pan o kanang inyong isda. Nya palingkura ang mga tao diha sa kasagbutan. Og si Jesus miyahat ngadto sa langit. Nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan o gihatag ngadto sa mga tinun-an o ang mga tinun-an mihatag usab niini ngadto sa mga tao nga naglingkod diha sa kasagbutan. Nakakaon ang tanan, apan doon na pa'y sobra. Nakakaon sila, nabusog sila, 5,000 ka mga lalaki, wa pa'y kapilog count ang mga babae o ang mga bata. So, there were more than 5,000 nga mga tao ang nakakaon sa pan. Gikan sa 5 ka pan o 2 ka isda, ang 5,000 nabusog. Kung ikapil na to pagkwenta ang mga bata o ang mga babae, basin mo times 3 pa ang number sa mga tao nga nakakaon o nabusog. Apan doon na pagyud kanang sobra nga 12 wicker baskets. No? Nakapuno pa sila nga nakadaghan. So unsa man ang atong magkatunan gikan niini, pagtan-aw ni Jesus sa mga tao na luoy siya. Ang kahimtang sa mga tao midulot sa kasing-kasing ni Jesus. Midulot sa iya. Nakaduot ang maong kahimtang sa mga tao. Unsa man ning kahimtanga nga iyang gikaluy-an? Ang mga tao daw sama sa mga karnero nga walay tig-atiman, walay magbalantay, mga taong pinasagdan, mga tao nga dunay dagang panginahanglan, apan no one dares to lift a hand to help them. Mga tao nga nagkinahanglan og pag-amuma, pag-atiman, nagkinahanglan og paghigugma gikan sa ilang mga punuan, apan wala kini buhata sa mga punuan nga gipili unta sa Ginoo for this purpose, to love and care His people. Naluoy si Jesus sa pagtan-aw kanila, mga kababayenan, mga lalaki, mga kabataan, mga tigulang, tanan na matang sa mga tao naa diha na maong pundok, dakong pundok sa katawhan, ikaluy-an sa Ginoo. Tungod kay nag-antos sila sa daghan nga mga problema sa kinabuhi, problema sa katilingban. Nahimo silang biktima sa sitwasyon o biktima sa estruktura sa katilingban nila.
Karong panahona ang Ginoo mutan-aw kanato, maluoy ang Ginoo sa pagtan-aw niya nato. Maluoy ang Ginoo nga nagkabuang ang iyang mga tao sa paghinakutay sa ilang mga butang kay ang tubig sa baha misulod na sa ilang balay. Maluoy ang Ginoo nga magtan-aw nato nga kita biktima sa daghang mga bagyo, super typhoons, nga kining mga super typhoons untana mapugnan manunta ni kung wala nato gikubi-kubian o wala nato gidaot ang inahan nga kinaiyahan. The hotter the world, the stronger the typhoons. Kung wala nato gikubian ning inahan sa kinabuhi, inahan kinaiyahan, wala nato giguba ang bukid, wala nato giupaw ang mga kahoy, o wala nato gipasipad-an ang mga suba, o guban pang mga gibuhat sa Ginoo, enjoy unta rata. Mauman nga mag-flash floods kay agiupaw na nato ang bukid. Mauman nga mag-landslides kay wa na mo pugong sa yuta nga mga gamot sa mga kahoy. Mauman nga kuwang na taog tubig kay inig-init ang tubig i-evaporate, wa na mabilin sa ato kuwang na taog supply og tubig. Unya kung mubaha, bundak ang uwan, dili na makasuyop ang yuta og tubig kay gisemento na natong tanan. O kay gisemento na mudahili ang tubig gikan sa bukid hangtod sa syudad musud sa atong balay. Musamot tungod kay wa pa mahuman ang mga drainage nga atong gipahimo. Sa kwarta sa katawhan hangtod karon wa pa mahuman ang mga drainage. Bisan dinhi sa atong syudad, kanang naa sa merkado, nakahinomdom ko September last year, nagsugod og kubkob sa merkado. In a matter of almost a year, tuwa padapit sa Unitap. Pila man di ay katuig usa mahuman kanang mga drainage. Unya inigkubkob og drainage, dunganon pagkubkob, hasol kaayo sa mga commuters, traffic kaayo, hasol kaayo. Kanus aman di ay ni mahuman. Naluoy si Jesus pagtan-aw sa iyang katawhan nga mag-ubog-ubog ni anang mga tubig sa baha, delikado kay kung dunay mga ihis ilaga leptospirosis taani. Nindot pod nga i-expedite ba? Nindot pod nga kanang ang mga kontraktor dalion paghuman ba? I-expedite, dili paabtan og pila ka libo ka pila ka adlaw, dili pa paabtan og pila ka tuig. Usa panawagan sa tanang mga kontraktor na ana may budget ana ang gobyerno kay gisugdan na ang project. The budget is already ready. Nindot nga dalion paghuman. Kay kung di na dalion moabot pa sunod na po natong piyesta. Naara gihapon na diha. Hutob pa dito. In a matter of 1 year, almost a year, gikan aning merkado sa trisikulan padung ngadto Unitap, maura na kataas ang ilang nahuman in a matter of 1 year, almost a year. Dugangan nagkubkub po dito dapita. Kung kamo maagi dito dapita, grabe kahasol ang pag-commute. So nindot na nga tutukan na din ha. Nya nga tong local government kay naa namang gyud na nga budget, ang local government mupasiugda og uyugon ang mga kontraktor, daliani kay ang taga-Lapu-Lapu gibaha na. Daliani kay aron ang atong tubig mugawas padung sa dagat ug asa ni dapit makaexit aron dili in taon maglunang sa tubig ang mga balay sa mga taga-Lapu-Lapu. Ikaduha nga kanang kawan karon kanang pagtan-aw sa Ginoo, naluoy siya siyang katawhan. Nakadungog na mo anang gitawag atog pakselika nga ang atong nasod may appeal ni ana pakselika last year 2025. Unya unsa lang pakselika? Magtukod ta dinhi og hub sa kanang artificial intelligence AI hub adto sa Tarlac. Magtukod ta pila man ka libo nga hektarya ang magamit, 1,600 hectares. Kanang mga anak kadako unsa may gamiton ana, dili man tong mga balgitor pura nag mga balay, kadtong mga basakan, kadtong mga maisan, kadtong kamutihan, kadtong mga gulayan o uban pa nga mga areas.
ang ato ka sa subdivision, imong panggubon ka ng subdivision, mga balay dito, di ginas lang mo sugot. Karon 1,600 hectares. Kung ang Lapu-Lapu, ang iyang land area is more than 5,000 hectares. Imo nang kuhaan o 1,600 hectares, almost one-third ang makuha na niya. So kung mauna, kadako kaayo, kinsa man mga tawhan na ang ma-displace, ang mga kabus, pahawaon sa ilang mga yuta, pahawaon sila mga Pinoyanan, labi na katong nagpuyo lang sa barong-barong, mga shanties. Ang nakapaarat pagyod kay kanang AI hub na pagatukuron nga diin ang atong nasod mi enter into that, nagkinahanglan og 65 million to 90 million kung ma-fully develop na into 130 million liters of water every day. Ang unang problema gani sa atong communities, mainom nga tubig. Ang mainom nga tubig, kulang pa. Unya ka ng AI hub din ha, nagkinahanglan og milyon-milyon nga mga litro sa tubig. So asam na makuha? Diha sa ground, sa yuta, maapektuhan ang supply of water sa katawhan. Basin og wa na gyud hinuoy motulo sa atong mga tuwa kanang sa ilaha didto nga faucet kay gihigop na, gipundo na ang tubig para dito idapat sa AI hub. Pila ka mga tao ang mawad-an og trabaho. Pila ka mga tao ang mag-antos tungod sa kakulang sa tubig, basin ang taga dito dapita wa nay ligo. It will affect Tarlac and Pampanga sa kanang ila sa source of water. Unya, may magkadaad daw mag-uwan kay i-collect na to ang uwan. Daghang mga adlaw nga way uwan. So mao ni karon nga pagtan-aw nato, minginta nga nindot na kay na natay AI hub din sa Philippines, nindot na kay nga na apan ang Ginoo mo tan-aw nato maluoy. Nganuman pahawaon nimo ang mga tao sa ilang kaugalingong yuta and they will become squatters in their own country. Ang mga tao mawad-an sila kay katong ilang mga plaza, katong mga parks where they go for walking, jogging, where they go for sitting, uban pa nga mga kanina mawagtang tungod kay gamiton sa artificial intelligence hub dinhi sa Pilipinas. Electricity, mudako niya ang konsumo tungod kay dito na mapokus. Gawa ko moingon nga di ni maayo, gipakita lang nato unsa ang sitwasyon nga later on ang mga Pilipino mahimong makaluluoy sama sa katawhan ni Jesus sa iyang panahon. Nabuhi man ta wa tay kanang AI, naraman sa itong mga cellphone, gusto kita nga mag-AI ta diri. Una, ang AI usa sa mga gigamit sa pagpakaylap og fake news. Tanaw ato mga Facebook, di ka kahibaw tinuod ba ni nga tao, pero naigibutang AI generated. So dili na tinuod nga tao kanang mga nag-istorya kanang mga dabing-dabing, di na tinuod nga mga tao nganuman ang ilang pagsulti lahi lagi kay sa atong pagsulti. English, Tagalog, Bisaya ug uban pa nga language, lahi ra gyud ang ilang pagsulti. Mao na karon ang concern nga gi-raise ni Santo Papa Leo about artificial intelligence. Kay kana siya mo replace na unya sa role of people sa tinuod nga mga tao. Mahimo ng technobot ang mga tao. Tekno nga robot ang mga tao. So kung maulitan-aw na to ba nga even relationships mahimo ng AI. Even ang imong kaugalingon mahimo ng AI. Unya, daghan kaayo ang maapektuhan. So mao ni nga dinhi sa Pilipinas ato tan-awon nga do we really need all this to have our own AI hub sa Philippines, knowing sa unsa kadaghan ang tubig nga magamit kanang milyon ka mga liters
Una di lang kay 1 million na 65 to 90 kung fully developed na 130 million liters of water ang kikinahanglan. Dili kay kada tuig every day. Na every day. So maluoy ang Ginoo pagtan-aw nato. O kay naluoy siya kung sa iyang invitation, miingon siya sa unang pagbasa. Ang iyang ingon, kamong giuhaw, ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamo bino o gatas na walay bayad. The Lord's inviting us, both people and the leaders of our country. Come to the Lord. Be filled with His food, with water, and be filled with the blessings and teachings of the Lord. Kay ang mga leaders nga napuno, nabusog sa bangkete ni Kristo, sa iyang Eucharistia o sa pulong ni Kristo, maghuna-huna alang sa kaayuhan sa iyang katauhan. Mauman nga dili mahunong ang kanang gitawag nato nga corruption. Dili mahunong ang gitawag nato pagdaot sa kinaiyahan tungod kay ang gihuna-huna ang kaugalingon. Sa miracles, sa story karon sa miracles of the multiplication of the bread, dunay actually duha ka miracles ang nahimo. Ang unang miracle, ang kasagaran natong nakitaan, ang multiplication of the loaves from 5 loaves into 5,000 people na pakaon plus nakakolekta og 12 wicker baskets. Ingana. But the first miracle na nahitabo mao ang pagkaukab sa kasing-kasing sa mga apostol o sa mga tao. Sadyang miingon si Jesus sa mga apostoles, dili kinahanglan nga sila manglakaw, kamo maoy muhatag kanila og pagkaon. Giukab ni Jesus ang kasing-kasing nga sirado sa panginahanglan sa iyang isig katao. Giukab ni Jesus ang huna-huna, ang pangutok nga magdepende sa iyang kaugalingong kusog into trusting in the divine providence. Ang unang milagro nahitabo sa kasing-kasing sa mga apostoles o sa mga tao. Sadyang misugod sila pag-ukab sa ilang kasing-kasing og huna-huna o misugod sila pagsalig sa Dios nung kaluoy. Ihatag nila nga to kang Hesus ang ilang pan og ang isda o ipikas-pikas o gihatag nga tus uban. Only when we think of others that we begin to really and truly serve the needs of people. But when we keep thinking of ourselves, corruption will never stop. Bisan pa og mobalik ng Ginoo, naaragya po'y corruption. Nganuman, corruption is an act of insecure. Latay og magtamak-tamak sa tubig, di gyud mahuman kanang pagdi mahuman pagdali kanang mga kalsada nga gibuslutan, di gyud tiwason pagdali. Nganuman, we do not think of how hassle it is and how dangerous it is. Kay sila, basin wala sila diri nagpuyo, asa sila nagpuyo, naa sila mga nindot nga balay, apan ang mga upunganon mo nagsuffer. Naa na gyud ang giaproba na gyud sa gobyerno ang kanang project, naa na nay kwarta. Ang pagtrabaho na lang gyud siguro mao'y kuwang. Paspasan gyud untana. When we do not think of the comfort and well-being of the people, di gyud nato mahatag ang serbisyo nga angay. When we do not think of the people, we cannot serve them better. So we pray nga kining atong syudad daghan man kay gibaha apil man ang Cebu, pero we can make solutions, we can mitigate this. O usa sa kana siguro maka-mitigate no kanang humanon gyud ng mga drainage sina nga mao po na hinungdan nga kuno hassle pa it commute, mapuno pa wa pati kalutsan ang tubig, mo bitong purpose na gihimo kay ang makalusot ang tubig kanu sa man na mahuman. Let's pray for the contractors nga taon kaluy in taon Ginoo humana na in taon magpista na lang og otro naapas unitap ang kanang ilang dako nga
murag drainage kay sok-sok dito silang gikabot sa uban pod nga mga area naa pa. So mga sitwasyon nga nagkinahanglan og milagro. Asa ang milagro? Milagro sa kasing-kasing, milagro sa huna-huna. That was the first miracle nga nahitabo busa nakapakaon si Jesus sa 5,000 kapin. Ginamit ang 5 kapan o 2 ka isda. Nganuman, the miracle took place in the heart. Kung mubati na ganita sa kahimtang sa mga tao, kung mubati na ta, kung makasabot na ta sa ilang kahimtang, kita muukap o maningkamot sa pagtubag sa ilang panginahanglan.